na minyo ba? Taliban. Maminyo ay man ito siya. Sampi pa anong ginadalat na naman wala man niya. Kalit red tapian. Katong kung kaslon man Dagan mo siya. kung klase ng sapi na ay pinautan na ay nasulag espiritu na dili mo na to dili mo na Murag dapat ang kataman ng balay maka-identify sa kinsan eh kung ano to siya call kaslon man ang siya niya pag sulod lang to siya sa kuan na sa niban siya nagbulag na ginuulog sila sa iyang. Ano siya ka? ano man wala mo siguro ta Nalang jud siya na minyo. Yung nato sa Namo to kimangga-mangga nga nako kay sa kilid ni na di birthday ng balay. kaya nga bukat po nga kung natabangan katong diya sa atbang sa NFA no kita man ang balay sa NFA ng atbang may karaan din sa katlong Ano na? sa gawas naman na yan po ayaw yan po suray mo daw Oh, ya, agi da man sa nag-agi. ay na sublag kayo natin home service duha ko yung bayan na po ato eh dili mo kumuha to katulong mangko kanya ako dito video lang bayad ko Ano man sila ko? bayo lang dubli ha eh wala taas mo gugay lang yung paminaw ng hihilot at ako bayad dili mo kukuha na ganun kung di man lang ko pang anak kundi mo kung mga ko ugot 5,000 ni mawaon ka na dili mo ugot Kanang ingana ko ba nung mga tao mo dali ra kayo sulan kay. Ano man ano? dili ang uban may man sila week may uban dili kuan kanang naman ko maibgan ka bisan pa og espirituhanon ka sige kag nimba Diyos mo sudlan mo ka kung nauyunan ka uban may nga man na ko ka nag-ampo di na dinuot uyunan jud kaniya ano masudlan man ang ubang nga grabe yung karelyoso Kung Rio Brian din no. Rio Brian. Uy, kato sa nag-igwa, okay. Liog, padong sa tiil, kamot, padong sa tiil, duway liog. Wala yung mo, ito sa hilot na to, ginang ko eh. Buwan man eh, wala makisakit. Wala makisakit. Buwan lang, hanggang. Dahil isulod mo ba? Minsan man eh, lalaki mo. Ang lutong ka na kung bagtak, yung katawa, bata. Di ay. Kaya ito, Masalawan ko kayo ko, paspasan ang hilot eh. Urawa mo. Isa ka reliyon niyo? Kato sila kay Katoliko man ko. Isa may reliyon niyo, Katolik. Kasi kung Katolik mo, tawagan niyo si Mama Mary, si Santo Niño, Jesus Christ. Ilang tulo, tawagan. Kung seryoso kang tawag ni anan lang tulo, karon dayon tubagon ka. Kaya kabalo mo na sila tarong ubili na ampo. Amang kay Memorize ug kuan. May kayo, may kay Biblia. Uri ako sa mga may lang makaana. Pero imong heart, ano bang kung ka? Wala man ingon ginoon. Kung maay ka ana, imo man. Bisa di ka kabalong ampo. Basta kay direct na imong ampo mo Lord. Abangi ko. Wala naman na sa proseso ng ampuan. Lord, gusto ko maayo Lord. Gusto ko makapasar. Ano, di ba? Muna say, wait. Mas dali isang makuan. Okay. Basta seryoso. Dili kay maikay kay kung Memorize. Rosario. Mayo, dili may ako di mo kuhaw na jud. Kung dili mo na, kung kabalo ka di mayo. Kutan dila kabalo lang jud kamahan mo. Ano na ba? Tuwaga sila, basta kayo. Pagkabuko ka man sa likod, iliyok ang gamot ang pil. Hila po siya. So, wala na po itong kuhan. Ihawa yun ang kuhan. Adlok na tayo. Nakampo naman kang seryosong ampo. Hawa na siya kay wala na naman po siya. Pero sila po makalimot ko sila ano kanang for example ka nang ikaw na sa niban ba nag-ampot siya. Kalimot tingali mo sila na ano. Minsan kalimutan. Kanang nasa niban ba? Ay, di ko. Once kasulod na, wala din na. Muwa yun na. Wala din na. Ang ampo siya mo, katong dere. Ampuan ka. Nga siya kay kuhan man. Okay pa man. Nasulod lang man. Wala kong kumukan. Dali pa. Okay man. Dali-dali na ko to kay ang katong kuhan man ko di ko nata. Manggunit ko sa kuha. Manggunit ko. Pagka na ko mag-block ka kuha na. Gabi. Kuhan. Kuta. Karang salamin sa kape. Ayun ka siya. Ang dali na sila min. Naman dito sa bintana. Doon man sa bintana yung kuhan. Ang posisyon ba? Ito, pag magilot, lapaw sila. Ito ka na
awa, normal na. Wala dito, wala dito mabalik sa gawa. Madlok ko ano. Hospital mo to, matakan ka. Ha? Sorry, finding ako. Wala dito binding, normal Kuya na. ako dugli-ko na niya ko uy paana. Naunsa na iyang likodan na. Di ka nagsibo. Ano siya, kuya, pag na sa istorya. Di ka nagsibo niya. Hilot sa dito niya. Ato sa Sagakuan, ano pinagkakuan man sa Cebu nga, si Malang. Himala oh. Dito sa nag-ampo, katulog. Yung sa'yo mong ampo, sir. Nag-ampo ko, nga pinsan makatabang sa kuwang sakit. So taga Cebu siya. Pagikan lang sa Cebu. Dito siya niya, napo siya anak na rin. Ano siya siyang anak? Ah. Ayo, iya sakit Kung rin. saan sakit na niya ko? Kuwan, sakit yan yung bak, ang gulbay na, sakit ang liko, nadagan sa rason. Naghilot na sa dito. Di man din maayo. Ano siyang, uy, murag mauni ang tumbag, ano ko siya. Ampo man siya sa simala, di sabi makatabang niya. Naghihilot naman siya, waman maayo. Nagpa-doktor siya, wakon maayo. Kuya mo kay Tiglikod. Mura mong paana oh. Pagkuha na paano siya. Lima ka nakampo siya sa simala. Hindi ko nakandoy po kuha na sir, kung makakabot ko dito. So, tinanam ko kag-budget dito. Ito, basta memory ko sa kapato ko si Bob. Muhangyo ko, muhapit ko diha. Muhapit ko. Ano kaya di, kasi memory ko sa kapato si Bob portahan. O, daan niya diri sir. O. Yan, ipalupa daan niya ang ticket. O, kunili, o, ipadala sa Palawan ang kwarta. Uy, naanam dyan ang kwarta. O, ikaw na lupat diya. Sabi sa nang lupa, do. O, di, ato na po. Siguro naman legit man na may kwarta. Oo. Sir, na nasa Palawan ang kwarta. Ikaw na balas ticket. O ning address o. Na may number o. Magtawag kayo naman ta. Sugato lang ka sa airport. Cebu o. Worldwide gun eh. YouTube. Di ba? Isang asa nga country na. Basag na YouTube. Ano kamay? Dapat mag-sweatshirt ka. Kaya kanay ang kalaban na ni hangin po. Garap na sa hangin. Dupang ba na ko? Nagko mo to. Ah. Nagko mo ba to? Pero kung gusto ka, para kuwan pa yun, kung natin makita ang pinamanghuran nga tagkasubuhok. Di pahapak nagka-13. Sumikin mo. Ikaw di ka kinamanghuran. Bulangan man ko. Kita sa mga igsoon, dukara igsoon. Katong manghod, tuta sa buhok. Taas pero buhok na pa. Bisang dali lagot, lapas akong Nasa bangka. Uy, hapak ako, Ben. 1, 2, 3, yaanam na niya. Mga na siya, ha? Isang dili na siya, pwede po. 13 kahapak. Kinamamuran. Naman siguro may kailok, ha? Kinamamuran ka. Pwede po siya. Kaya nung ko na din, ayun, hindi kong pagbubuan ni mama sa una. Ngita ko kinamumura. Kinamamuran, Diyos. Kaya o mama sa kuan man kayo ingani. Wala karaan na kina. Oo. Pinuod na ba? Hindi man sa maayo na yun. Pero nasa, naalibihan din na siya. Na within 6 hours, pwede na usban, 6 hours. Sa bibi, usap na po. Kaya naman lang kung na yung soft drinks mo, dili po eh. Sir, magkakapak na. Kumagin mo lang siyang kuanan ba? Mainit no. Dili oy, bihil ko naman ito gihapak. Wala lang kong panguhan. Sila naman ko nakatak ko niya. Wala nagadula no, ihapak-hapak ka. Kasi naman kaila di eh. Dili ko kay taas yun ng buhok. Basta makaya na iana ba, iligwat dito ang buhok. Taas na nasa, kaya makaya man na ihapak mo ang liog. Liog, katabangan sa likod, tanan. Basta, motris eh. Sinakay kayo na din. Okay na. Ito pa mo ko na siya. Di ba naligo, karang ulawa, wala. Wala, isang adlaw.
Ikaduhan na ron. Oo. Kaya kung maligo ka niya mo, daghan na sa mo, may klarong kuhan. Pero ligo ka ito ng adlaw din. Wala sa ito. O pero dili yung anak, daghan kayo na sa mabasa na. Wala. Karon ra. Hapon. Gahapon. Hapon. O dili na. Wala. Masahe lang yun ang mga itlog, manok, anak. Mga uyap, ulat, Karat-karat. mga parat kalami. Sabi na humba. Kan humba ka na dito yung baboy. Lami ka na. Masuk gamay ba? Gamay lang. Up. Oo, na yung sikat nga taga-Digos, no? Ang hilog, no? Nasa YouTube ra, no? Dili man ako ang musikat dyan, kung dili ang lugar ba yan? Digos, no? Wala. Uy, asa na siya kani bitaw si Tuhan? Ay, Digos biya na, diba? Diba ang Digos ang nakuha? Nga ikaduha ang kaning lugar na mo. Asan ba si Digos? Ano na po, no? Sa Rabina. Dili na ang kuhan ron na sikat kayo, ang pangalan. Lugar lang mo, no? Lugar may Uy, mo ito nag-Digos, ano man? Diya biya si Kuhan, ano ba, no? Matulto siya. Sige, gaway. Ano ba ninang nani? Oo. Wala yung daging yung nani nga. Ilog. Ilog sa mga tayo. Likod raw kami. Bisang likod siya, likod parehas. Lahi akong hagod. Ay, lagi pa. Nga kabantay ka sa likod, kaya duha balik. Oo. Ikaw kita, giduhang balik, boss. Ano din mo kan bumalik ka duha? Kung sa napa ng sakyan ng kalas ka gislina. Balik naman ka, no? Muli. Pwede naman tato isa, pero gusto na ako ikaduha, kaya mas lamig yung ikaduhang balik. Ano ba ito? Ano ko, lamig yung istorya mo. Yung kampo, biya ko na si Lala. Kampo, bila sa teacher makaayaw sa sakit. Ano siya? Wala siya magkampo, nga tabangi ko. Nga tabangi ko, Mama Mary, Lord, nga maayaw yung sakit. Dahil ang kampo, teacher makaayaw niya. Siguro mauli siguro nila, naabot di. Wato biya sa park. Ha? Wato sa park. Kaya kaya, yung anak siya. Ay, ayaw. Kanina sa Facebook. Anas siya. May nauyon siya. Mungkin niya. Explain na. Hindi kaya ito mga busos sa life natin. Wala na si Mama. Life Wala is akong precious naman yan, no? kayo. Namis kinabuhay, gusto mo? Lagi. Labi naging love. Pero gani ba in love pagkalagot sa kalibutan, no? Hindi na lang ito mapagkabuhi, ay, no? Labi na hindi ka move on. Pero okay ang life, okay ang love life, pagkalamis ka na buhay, no? Kaya na gulay na yung trapo sa pagsin mo. Hindi ka unak na. Tao pa ba no? Kaya magsatay nga tao na ba ka? Nakaligo na ba ka? Nakapanihatan na ka, no? Ay, ini kami nyo daw, wala na, no? Nanay, sunod Dili. Wala na lagi kamutan, nakapanihapon na ba ko? Gabiin na ba? Kasi nawidlo na ni Mong sunod. Lahit na ang text, no? Nasawa na mo sundo pa, no? Kapag maminyo na di na kaya sundo kayo. Dugay mong kumimang gawas. Uli na lang ito. Dili naman kasabay, kaya di naman. Wala tayong ba, no? Sino, dagmas no? Murag igsuon. Ito lahi, ay kanang sa kuwan pa, wag na-agyo time, no? Kasi nung sa kalisod, bak matog yun. Pero madugay, pag makasal na, marag mabisi na, ay. Uwa na, Mga busy. una na lang sa ukag uli, ituti mo maghuman ka lang, mabuti. Wala dyan, ang intim ka na, usap na.
kaya sa una, dugay pa kayo matog, kaya nagkatong kaya. Pero maminyo na, dili na, matog na ta, kinapit na mahugma. Nagkaroon, dugay ka matog, sige pa mag-Facebook. Upload pa manggug ko. Karon daghan na kay kong trabaho na. Pending akong daghan kay kong butang pa ma-post. Na-upload na. Pero din pag na-monetize na kaya dili naman sa modritso sa YouTube. Basta monetize na. Dati modritso pag-upload mo sa YouTube, ditso na na. Nakaroon din na. Dili na sa kasulod. Kaya wagi naman ang apps. Para mo advertise. Mana pending tanan. Eh patong wala pa lagi kay pag-upload nimo, pag matangin mo, ito na, nanay views. Karon dili. Pag matangin mo, tanggong na. Wala pa man sa ma-monetize. So nakiagian nga doon ka apps. Kasulay ko na, Wala. Takwa na lang yan. Nabahuso eh. Pero at least sila manana mo na kung Ibig sa tulog ko na ko, di pa na ko yung konto. Pero kinahanglan, bago pa ito, naka-i-upload. I-upload sa kanan. Pag ako mga balag di pa sa ma-post. Basta na-upload lang. Sabi na, nagmapakay ko hindi ngayon. Ano mo, wala kong ma-post. YouTube. Tapos saka ko naman lang, pahilot ko nga naday, bukutang day ko ni Uda. Okay, kaya sa kuha, yung pit, pa-share na ko na yun. Ma-share ko ni mo, kaya mo kong boss, dili ko nahilot pre. Kani good pre, oh mana. Parang ko kaginigawas, biya ka no, wala ba yung anang mo sa YouTube, no? Wala nyo ko nag-video sa una, sa Riyadh pa lang. Sa Riyadh pa lang siguro, wala. Kung ka na year dito yan. Sa Riyadh, Luan, 17. 2 years lang ko. Ano, ulit ko rin, 19. Lingaw ko pa dito, boss. Susunod na lang. Bakit yun? Isa, ugma, wala. Sunod ugma, wala. Sunod ugma na po, isa. Wala, di, tagduwa sa kanila, wala. Ugma na po. Nadugay, di. Kaya ako din, customer. Ikaw na lang mo. Polybok na tayo ka rin. Uban na yun, wala, hindi na sunod. Ano yung mabutangan? Baga ko na taganit ngayon. Iya, man, nahilot mag tagaha. Agabi, ito ko dito sa city. Dagang ko kipang malibaro na. Hindi mo kung malibat. Isa pa kanto no, hindi tagot-tagot ko ano. Saan man, asa mo kiputang. Nakapoy na kung kaya ko. Oo. Dali-dali. Hindi lang, magani na sa yanan. Daot na pagsigid. Damit. Ang trabaho ganun sa gobyerno, alas 5 rin kutok. Nga ako diligan no, nalapos pa. Masinti mo ito. Just like, Hindi. Uber, oy. Kapoy pa. Kira? sakit. Ha? Sakit gamay na. Pero ba na nga eh? Oo. Meron lagi na natin. Atau sa semana, nagugilot siya. Buwan na to. 19 years old. Mild stroke. 19 na, mal-stroke na. Mild stroke, pas mo sa kusog. Tapos hisi. Katulong maligo. Hisi ba? Katulong maligo sa sakadlo. No? Kung magbalibol, ligo. Kung magbasketball, ligo. Ligo kayo, sayo kayo. Sa tulong. Hindi mo sa Ha? hindi mo sa ligo. Kaya na namatay ka kung sa kuan ba? Kanang gikag basketball ba niya? Inom og tubig. Pero kung na tanaw, kung na pa, isampok ang manok, kaya na magtubig. Sirig. Hirig na! Hako ba, hako? Ay, katuloy.
Samo tayo mo sa biyagan ang manok. Hmm. Hago man siya, hago. Oo, ano ba? Pwede na, di ba? Bisa na, malis lukan siyang bana. Dili man tanan. Samo kay maigo. Sigaran, oo. Ay uban sayo, na uban dugay. Wala nga ingat na lang. Para ko danang na lumba bike, lumba jogging, at lumba dagan, ibubuang tubig, Hmm. marathon, pati pas mong hagi na. Tubig, inuma lang. Hmm. Ayaw, iana sa lawa. Anong lang na, habo man. Hmm. Ano, marilib ka, no? Ay, kulam na ginabugnawan, dili. Pas mo na. Ikakabot pa na 150. Alam niyo, sa tao na mamatay na pagsigatos, no? Oo. 120, mamatay ang tao. Ano, karon di na yun, no? 100,000. Ha? Hindi nakaabot 100. Ah, matigalan na. Lisod kayo kacinta. Isod na. Ha? Mag-iisod na. Ah, maabot man, pero... Murag ko na kayo, no? Gamot ang nabinta. Oo na, mga kan, wala mong bugan ng bugas dito, no? Wala mong bianihon Pay dito, no? magic sarap po. Ha? Pay mga magic sarap. Wala bitsin. Bitsin. Kamu itong nanabay asin, no? Asin na siguro. Sa unang panahon ba, no? Asin dagat. Ha? Sa dagat ikan. O, ka na marang paugahon. Oh, sila rin mo. Kung tanawin mo, panagod na sa salida, murag ikaw lang mag-iinit. Hmm. Tangag sagbot. Basta mag-iba nga. Sagbot lang, no? Pampasrom. Siguro sagbot, mga sibuyas, bombay. Yung murag ko, puro dupi na lasa. Hmm. Nala. Okay. Kung mas nakatilaw po ng mga lamig po nga dito sa unang Oh, panahon. sa una, wala pa po ng mga mall. Karon kay daghan ng kay lamig makumpara na nimo. Kaya, ihawon ang ba, ang karne ko sa una, pwede rin yung diretso ang tao. Hmm. Karon kay Or inito nila, makaon na. karon kay sa beef steak daghan pag mga Luto na, luto ang masir. Si adobo na sa no. Sa bunapot, kaya ano na po. Ay, kita yung style sa Macau. Salamin na lang dyan. Muna Mura mag-lisod. ra gud ka ng kuan ba kanang ito itong isda din og dituho ni butangan day kamatis. Dito ang sahur. Oh, dituho na gani dituho na pud pagahuman. Nung sa mo, tingin kalami, no? Ah. May dako sa budget. Hmm. Na makamurot po siya sa silin. Makamurot ng kahoy, uling, o sabang, no? May nagluto nimo kay ikaw rin niluto. May nagkaon, madali ang sinumurot. Tuog lang na. Tuog lang may pula, oh. Oo na. Uga-ugas. Ikaw man siya. Ganina, isog yung pula ba? Ugan ko din. Oo. Ikaw mo. Ano siya samad na kanang uga. Murag padung sa klang ba? Oh. Sana na mulagom. Gusto niya, murag mulagom na. Andun, mabuti, mamamagi pa siya kalagom na. Masunog ba? May tagili na mo hatag ko mo. Wala naman na. Dili mo kaon na unsa to. Katabang ito na mga luka. Hmm. Luka kagid. Ang tabangan na na. Sabi nag-grabe na akong tabangan dito sa unang ako. Ang tanan lawas na kay murag na himbis. Hmm. Sabi mo, ang kagid. Yup. Basta kagid. Dari na milit ko tanan rin mo kagid. Hmm. Ako na murag himbis ba? Ito isa man na kuwang ko sa ulo pero sabi nagsunod. Balik na sa sumana, wala na sa ikuan. Dagan pa yapo bugoy dili aya. Ha? Dagan pa yapo mga dili ah. Wala na kayo. Wala man may nakonto. Taon na lang panahon. Nauna na abot ko dili blaag sa Wala, una. wala naman. Isang rasa, wala dyan. Wala na. Dira ko galaagan sa una dira ka nang sa may di ba naman eh mismo nang dira sa kuan niya. Dira sa may gym. Ayaw lang yung buwan ng kuwan. Kanang bawal.
para dili na gyud sa mabuhi ba, mamatay na gyud siya. Siya pagkuhan to, dapat matabunan ni diri para di sa manginginan. Kung ba po na masudlag po, buwan ba, spirito ang lawas. Kalabanan ko ka na niya na. Kalabanan na ko ka na. Hindi ako ng espiritu ito. Puro dininhawa naman na ba? Kung isutuhuan, no? Tuon niya na. Pero kasi, balag yun ito noon. Basta kayo, tabangan ta kasi may problema. Duol man ka. Kung duol ka di, tabangan. Kung di ka duol, Kita nang hango ko, kada di may kadagkot ko eh. mabayaw na. Oh, Magkalintura, magsakit. kada di may kadagkot ba? Kaya kalimot. Dapat lang. Diyan ka dyan. Ay, papasaron ha? Tarang na ba? Kasi kaligo. Pwede na sa maligo umakol. Kadi gapon. Okay naman kali kaligo. Sa kadumana naman sa naligo. Wala ligo. Huwag mo kayo masakog di kaligo. On. Ah, Dali, kaon ta. Kung saan palit mo sa tanda? Manok. Ay, to. Dali. Ha? Yorot mo ito 100? Oh. dili ra. Dali na kakaon. Kakaon ta na ko manok. Tangay ketchup. Dili. Tapos kumain na ka. Jesus name, ayun na. Ay, Ayan guys, sumana ko gilot guys. Thank you for watching my YouTube channel. Bye bye. Please subscribe. Love you guys.